dayon ang tananing kalibutan. Ang yuon ko ang langit nga dili ikaw. Hapon naman, sir. Mahimo bag mo pauli na ko? Sige, kalusan mo ka mo balik. Ikaw, kanang sa sunod, malaban ako. Pila. Isod ba gud sabton akong gisulti? Rami, Gisultihan ta na ka. Nadi ka may mong labada. Kini karon, mao na di mong trabaho. Mao nga kinahanglan kada adlaw na ka moari dinhi sa bay para mahuman na ni atong project. kada adlaw? Oo. Kada adlaw. Tabangan ko nimo. Pero ayaw ka balaka. Bayaran ti ka. Mas dako pagay mong makwarta. Mao na'y sinugdanan nga masulbad ang iyong problema ni Christian. Nakasabot ka? Doy. Day, karon pa man lagi ka? Oh, si Christian. Oh, to sa sud, natog. Ambot, naunsa to siya. Sapot man siguro to. Anong gisapot man siya? Pangutan na ka nung gisapot siya. Suma, anong wa man ka mauli ganyan panood to? Kuan manggod, Doy. Perting paabot na niya nimo. Kay makigdungan unta siya nimo kaon. Pasensya na. Pero ang saon manggod. Dagan di ka gilabhan dito dilap. Dito di ka ni kaon. Ha? Oh, Anong daghan mo kagilabhan dito nga? Siya ra makausa. Sige na siya kilis ug sanina. ay, ambot niya. Oh, sige ka, ato sa to si Bay Christian. Sige. Hinaya lang na diha. Ami lang to. Kasi gisapo to. Hello, Sarah? No! Out of town ko karon. Mahimo ba? Di na ta maghisgot, ana? Napaka-importanting gibuhat. Business! Mahimo ba? Di na ko nimo tugawon. Okay. Sige, bye. Palagot. Sambukan. My love? Naabot na day ka? Oh, baguhay pag yun. Anya. Kumusta man imong pangpadlabada dito? Daghan lagi kayo. Ano ba? Kami na lang noon si Dudoy may nangaon. Oh, natingob manggod. Mao na wa ko makapauli pag paniud to. Sorry jud kay ha. Lisod manggod kayo biyaan. Mao na gidali-dali na ako aron makapauli dayon ko. Unya, ang kaon nimo. Okay raman. Naluoy si Sir Ramel na ko. Mao na ipakaon ko niya dito. Mao ba? Ya, ikaw, unsa man wa ka gutom ha? Wa. Unsa man, at sa gawas na. Aron maghikay kog pagkaon para sa atong panihapon. Mulakaw ra ba to si Dudoy ron? Managat siya. Anhilang sa ko. Labad ang akong o. Nya, unsa man, iinom kasi mong tambal.
Ayaw kabalakan ako. Ah, may noon. Nya, sige, ato tayo sa gawas nga. Tara. Sige. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Hello? Oh, kumusta na ang imong lakaw? Nana ko diri sa imong giingon do. Unya. Ang akong kamalihog nimo. Kumusta naman? Mopaingon pa ko dito. Tawag lang sa kong balik niya nimo. Oh, sige. Salamat kaayo. Ilang ka bala ka kay nana ko itawag ipangutana diri o iya kong ubanan dito. Oh, mao ba? Sige. Daghan kaayong salamat. Sige daw. Papadayon na kong lakaw, sige. Okay, sige. Salamat yun kaayo. Okay. Huwag problema na. Okay, sige. Daghan salamat. Bye. Okay, bye. May love? Oh, my love. Wa pa ba kadunggo si Dudoy? Huwag pa lagi. Nakakuha ba ka taon kong isda ka? Lagi oy, may tagdaghan para daghan tag ikatinda ba? Ikaw? Ah! Na si Dudoy oh! Padong na siya. Diin ka siya napitan ng isda, no? Umpot lang. Sige sa my love sa. Ako sa siya sugaton. Ha? Sige. Pag-amping. Sige kayo mo, balik kami diri ha? Ayo! Oy! Oy, nang dulor! Alin nang, dayon! Dong, Nang! kumusta mga diri oy? Okay raman nang! Oh, anya. Likod na! What is Lila? Masaya ako gipaabot lagi nang! Oh. What is siya manglabaron? Wa nang! Nakoy lang ipabuhat niya. Oh. Di siya manglaba? Dili. Gitagaan ako sa idea. Ako siyang gitudluan aron makakwarta. Hinaot unta. Nga gamito lang niya yang o. O di siya magpadala sa iyang mga problema karon. Ah, mao ba? Oh, ayun no undo. Kay bright biya sa nabataa dong. Liwat biya sa nako. Nugon na gyud kay na siya oy. Bitaw. Maklaro man kayo nga bright siya. Bitaw. Oy nya dong. Unsa man ka? Okay ra ka dinhi? Okay ra man nang. Wa may problema. Ah, may noon. Unya dong. Salamat gyud kay dong ha. Nga imong gitagaag ideya si Daylilak ba nga. Kakita taon siya laing kapangwartahan. May problema na. Pero, dong, magpadayon gihapon siya panglabada din mo. No. Dili na nang. Kinahanglan nga mag-concentrate una siya sa among project. Dako gid ni mong project no. Dako na siya makwarta ana. Oh. Dako siya makwarta nang. Basta makamao na lang siya. Dong, kung magkinahanglan na kaglain ba? Sampitan niya ko dong ha? Ay, kalimot ako dong. Bright biya sad ko. Ha? Bitaw dong ay. Abi ni mo dong, dito sa amo eskwelahan sa una, ako'y honor oy. Nya, kanang mais ko artista dong. Pero tempa dong. Katong imong story dong. Okay na to. Oh. Okay na. Oh. Ay, biya ko kalimti dong ha. Paapila biya ko dong ha. May problema siya na. Kay kanang artista biya sad ko dito sa amo eskwelahan dong.
Gusto juga ko mag-artista dong, oy. Gusto gid kay ka ba artista. Gusto juga ko dong. Kay sa among eskwelahan sa una dong, naon ka bata-bata pa ko ba? Ah. Ay, dugang kay mag-ilog kuha na ko dong ay. Oh, mayo man kay ko ana. Unya, niatos bata-bata pasag ko. Kami biyang naungang lilak. Liwat ganas lilak na ko. Oh, unya dong, kung artistahon ko ni pa dong, dali sige ko mahilak, basta pahilakon ko. Walang kakibaw dong, nag-practice na sa daya ko. Walang ay, di ko kalimti dong ha. Paapila niya ko atay mga istorya dong ha. Sige na, ay problema na. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Pang-leading, yun na yung role lang, no? Oh, oy, pang-leading yun. Ay, may lagi kay ko anang hilak-hilak dong. Dali, agit mo to sa kong luha dong. Operatiba sa kaya akong luha dong. Yaten pa. Sampulan ka ha? Gusto ka? Hatag kong sampul. Gusto ka sampulan ka dong? Ha? Ang ako ba nga, kanang makatuusad kang kamao ko dong ba? Oh. Ha? Ako pakinig. Hey. Kaisa! Oh, Kaisa! Ano doon ba? Ito ko na doon nga. Ingon anak ko katalim ka doon. Magkamao sa doon ba? Mutuwa na ka doon? Matuong ako rin mo na. Nagto doon. Katong sa eskwelahan mo doon. Katong sa lidang nga akong giapilan. Grabe kay to, Romeo and Juliet to. Pero ting grabe ha. Nga naman na ito na. Oh, grabe kayo kay. Ako may Juliet at doon. Nindot ang salita halagi. Nindot kay pagkadaan ako doon. Dali lagi kayo mo to akong luha lagi. Unya, katulong, pag salida na mo. Takahan tao lagi doon. Unya, hilak taon sila sa nanay tatay na ako doon. Ay, buhi, pataon tong duha ito. Pero hilak ka nila doon. Unya, Okay. darbo kayo sila na ko kay. Daghan magay ni doon ako nga mga nananaw doon kay. Nagpapermo, patograp. Wow! Oh! Yo, good na. Tuwa na ka na? Sikat gid kaya sa yung skill Ito ayo dong. Sa akong kabatanon, pareho kong lilak og naong. Kami very good. Di ba? Bay? Bay? Oh, Daghan di kang kuha isda ron? every ka di taon bay. Ako gibilin diri para pangaon na to. Mao ba? Sa to pa, daghan sa tong nadang isda si Lilak ron. Oh, kung kuangan pa to, mohapit lang to siyang amiga nga sinanit. Angkat mo sa isda dito. Oo. Mayo no? Yan sa man bay, ako kung kuhaon para makahigop og sabong. Ikaw, mag-agad ako nimo. Oh, sige. Magka na. Ako sa tong kuhaon. Ha, ari ka diri ha? Sige bay, padayon lang. Ay, dahil ila. Oh, Nakakita ka ni ng dolor sa ila? nang dulur. Ano ba nang? Wow, kagi sila ha. Mao ba? Oh, ano di unta? Nagpakuyog man gud ni siya good nga kanang naba kunoy balay nga kaabangan diha. Ikaw di ang muabang, sir? Di gyud ako day. Nali nagsugo na ako akong amo. Suway lang ninyo kay usahay lakaw man siya magdasi ang mga tinda. Sige, day mga res ami diri at tuwa Sige. sa namo na ba? Sige. Sige. wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa
na dong, boy. Na, alegriya lagi itong panahon na dong. Di man dyan ko malimot ato dong. Abi ni mo dong, daghang kinaklas na ko ato dong kay. Lagi kay ko sa acting. Nya usap pasad. Kami biyan lilak na nga dong. Maamag din na basta talented. Bitaw dong. Kanas nila, maogi tingali ning bataan may makasunod sa akong linya dong sa pag-acting ba. Siguro yung buwan na nang makita man sa. Bitaw dong. Talented ka ng bataa dong. Ay, kami kaliwata, talented yun ni. Maamag din na makita mo yun. Mo lagi. Sige, salamat. Hanang sabukan. Kinsa man da ito dong. Makailaran ako nang magsige samok-samok, basi natay trabaho. Mao ba? Hello? Samod yun. Di ka kasabot. Sara, giingnan na di ka nga na ako gibuhat. Busy ko. Sige na. Sara to dong. Kisam dito sa Sara dong. Nanong imong itong ikasabtan? Sara? Ay, good! Kato ba yung ikasabtan karon ba? Parte kaso na sekretary to na mo. Sige ka pura nga mahuman na daw akong gibuhat. Ay, dinalitan yun dahil kaayo ni dong. Unang kinahanglan kay ko sa tabang ni Lila. Aron magporta na sabsiya ba? Bitaw. Pero, sige lang dong. Kay og magkita ning Lila, ako na sa siyang ingnon. Okay. Nga, tabangan sa kaniya. Kay, aron basad ba... Siguro na dyan ka dong makakwarta siyaan. Siguro gyud ang Lagi. Magporta gid siya ana. Lagi. Sige dong. Sige lang dong, kay ako dyan siya sultihan. Ako yung mapasabot niya. Nga kinahanglang tabangan kaniya sa imong project. Aron sa makakwarta siya. Okay na. Salamat kayo. Lauman ako na. Dong. Salit na ko dong. Ako rin bahala, anak. No problem. Sige na. Basta nagkinahanglan gid ko sa inyong tabang. Kainit. Kainit akong luto eh. Namias akong luto eh. Binahan Diyos ba Christian na ni. Lami adit eh. Ang tinuwa pagkalami. Ang tinuwa pagkalami. Pagkalami. Adit ako luto eh. Bay, okay na ka na? Sige lang, Bay. Makapilaw ka na akong tinuwa. Musiga dyan mong ilong. Isa man, Bay? Kaon na ka? Isparang ka? Unya na lang bay. Magdungan na lang ni my love. Dalawin akong tinuwa, Bay. Mapas mo mata na mong kalaki, Bay. Magsigil ang taghuwat. Sa di pa to din man iudto. Bay, misaad siya. Namuuli siya. Mo nang makigdungan lang ko niya bay. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahaling dukan sa